Daghang salamat, Brother Willie. Mga hinigugma kong makaigsunan, diha kang Ginoong Jesucristo, mayong dapit sa kabuntagon kanatong tanan, o mayong buntag mga kaigsunan. Nining kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay, atong pasalamatan ang Dios nga makagagahom, nga may naghatag kanato o mayong panahon, mayong panlawas, labi na nining adlaw balaan ang matag-usa kanato, nakahimo kita sa pagpanagiusa sa gyapon dinhi sa balay nga tigumanan, alang sa gyapon sa pagpadayon, sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo, pagdaig o pagpasalamat sa atong labaw makagagahom tungod kay mao man kana ang gipangita gud sa amahan mga kaigsunan, no, nga ang iyang mga anak magamapasalamaton, magadaig o magasimba nga na kaniya pinagi sa espiritu sa kamaturan. Salamat po sa atong mga igsoon, si Brother Dil o si Brother Tyron sa ilang halad awit nga ilang gihalad ngadto sa atong Dios nga makagagahom. Kining awit igsoon, no, mao kini ang makahatag pud kanato og dugang kadasig, no, sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon og labaw sa tanan na himuot sa dang Dios, kay ang Dios hilig pud kayo og awit. Nining kabuntagon, ingon nga kining inyong ubos nga igsoon, mao man ang natugyanan sa paghatod nga na kaninyo sa mga pulong sa Ginoo. Mao ang atong hisgutan karon, konektado lang sa gyapon sa leksyon nga atong gitun-an. Kung nakahinumdum mo ang leksyon nga atong gitun-an, naguluhan pagpuyo sa espiritu. No. Nindot kayo ang leksyon igsoon nagisgot may tungod sa balang espiritu. Sa doktrina sa matuod nga iglesia sa Dios, no, sa ikalimang nga puntos sa doktrina, diha gisgutan ang may tungod sa balaang espiritu o Espiritu Santo. No, mga kaigsunan. Atong nasayran kung unsa ka mahinungdanon ang balaang espiritu sa kinabuhi sa tao. Ngano man, kay mao kana ang magahatag og kinabuhi nining atong lawas nga may kamatayon. Og kana nga espiritu mausad kana ang nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga minatay. Mao na nga gikinahanglan siya sa tao nga kana nga maong espiritu mupuyo diha kaniya. Nga kana atong babasa, subliyo na to pagbasa ang gisulti o gibasa ni Bradnilo Jr. sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11 nga nagaingon: apan kung ang espiritu niadtong nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga minatay nagapuyo kaninyo, ang nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga minatay magahatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas nga may kamatayon pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo kaninyo. So dinhi atong nasayran kung unsa ka mahinungdanon ang balaang espiritu sa kinabuhi nato, no, sa mala na sa akong gisulti, kay mao na siya ang maghatag natong kinabuhi nining atong lawas nga may kamatayon, no. Kung mapukan ka sa kamatayon, kung ang tao mapukan sa kamatayon samtang ang balaang espiritu iyan ang nadawat, mao sa kanay mo banhaw niya mga kaigsunan ug bagahatag niya kinabuhi sama kang Ginoong Hesukristo. Nan karon kay importante man ang balaang espiritu, sa unsang paagi man mupuyo ang balaang espiritu diha sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsunan, dinhi atong makita sa Buhat kapitulo 2, gisulti ng daan ni Apostol Pedro kung sa unsang paagi nga ang espiritu mupuyo diha sa tao. Sa panahon nga si Apostol Pedro nagbantala sa maayong balita kauban sa mga apostoles, mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo, iyang gipaila ngadto sa mga katawhan nga labi na sa tibuok nga balay ni Israel. Nga atong makita sa Buhat 2:36 nga matud pa ni Apostol Pedro, busa pahibaloon sa matuod gayod ang tibuok nga balay ni Israel nga kining Hesus nga gilansang ninyo sa cross gibuhat sa Dios nga Ginoo ug Kristo. 37, karon sa nakadungog sila niini, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing kadtong mga nagkadungog sa giwali ni Apostol Pedro nga kadtong ilang gilansang sa cross nga si Jesus, mao to ang gibuhat sa Dios nga Ginoo ug Kristo. So sa pagkadungog nila
Mao na nga gisakitan sila sa ilang kasing-kasing na nag-ingon sila kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Unsay gingon? Mga igsoon, unsay pagabuhaton namo? Nangutana sila. No? Human nila masayre pinaagi sa pagpatalinghog. 38. Og si Pedro mingon kanila, maghinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala og managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. So sa unsang paagi mupuyo ang balang espiritu diha sa kinabuhi sa tao? Pinaagi sa bautismo. Pero timan na nato nga ang tao dili na siya mudawat sa balaang bautismo kung wa siya pagtuo. No? Ang tao sad dili sad siya makabaton og pagtuo kung wa siya kapatalinghog. No? Muna nga duna di ay hutong-hutong, no? O mga step by step nga buhaton sa tao aron ang balang espiritu mo puyo. Mo nang gingon sa Roma 10:17 ang giingon ni Apostol Pablo. Roma 10:17 nagingon. Sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog og ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. So ang tao makabaton lang siya sa pagtuo kung siya magpatalinghog. Magpatalinghog sa unsa? Sa pulong ni Kristo. Nan kay daghan masad kayo nagwali gamit sa dampulong kunuhay ni Kristo. Sipit sa dag Biblia. Unsaon man nato sa pagkasayod ni ana nga kanang nagbantala mao na ang gitugyanan ni Kristo. Aron sa ingon niya na ang tao makabaton sa hingpit nga pagtuo og mudawat sa balaang bautismo og mupuyo niya ang Espiritu Santo. No? Si Apostol Pablo igsoon bidugtong sa pagpaila matud pa niya sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 20 atong tanawon kung kinsa ang gitugyanan. 2 Corinto 5:20 nagingon, busa mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Maingon nga ang Dios nagtambag pinaagi kanamo nangaliyupo kami kaninyo tungod kang Kristo magpasiguli kamo sa Dios. So kinsa yung nagsulti? Si Apostol Pablo. Giyon sa niya pagsulti, mga tinugyanan kami. Wa siya moingon nga kaming tanan. Kami lang. No? Nan karon si Apostol Pablo hain na sakop. Di ba kapilan nato gibalik-balik nga si Apostol Pablo apostol alang sa iglesia sa Dios. Unang Korinto 1:1 ug 2. So ang tao makabaton siya sa pagtuo pinagi sa iyang pagpatalingog sa mga sinugo sa Dios nga gipaluna diya sa iglesia nga gitawag og iglesia sa Dios. Nan karon human nga ang tao duna na say pagtuo. Unsa man ang sunod niyang buhaton? Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 atong tan-awon dinhi mga kaigsonan. Busa gisayloan sa Dios ang panahon sa pagkaburong. Apan karon siya nagsugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol sila. So human ang tao makatuo, kinahanglan na siya mo hinulsol. Unsaon man niya paghinulsol? Kanang paghinulsol igsoon, no? Kanang imo nang giila ang imong sala og imo na nang gibiyaan. Mao nay paghinulsol, no? Human nimo masayri ang kamatuoran nga kadtong imong gibuhat kanhi paglapas to tanan sa sugo sa Ginoo, imo ta siyang gibiyaan, gibalhin na imong una-huna ngadto sa pagsunod na sa kabubuton sa Ginoo. Mao kanay paghinulsol. Nausab na ang imong paglantaw, mao na ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. So human nga ang tao makatuo og unya naghinulsol, unsa na may sunod? Buhat 2:38 balik ta ganiha mga kaigsonan. Atong balikan tong atong gibasa ganiha sa 2:38 nagingon. Og si Pedro mingon kanila, maghinulsol kamo og managpabautismo. Pagtuo, sunod hinulsol, sunod bautismo. So kung ang tao mabautismuhan na, kung sa'y sunod, hinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Di ba? Mapasaylo na ang iyang sala. Tungod kay sakto man nga pagtuo ang iyang nadungog og nabatnan. Napasaylo na. So kung mapasaylo na ang iyang sala, unsay sunod? Og managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Makadawat na ka o mupuyo na nimo ang balang Espiritu Santo tungod kay hinlo na ka. Wa na ang sala. Kay napasaylo naman ka, pinaagi sa maong bautismo. Mo na nga ang Espiritu Santo mupuyo sa tao kay hinlo na siya. Ingana mga kaigsunan, ang proseso aron sa ingon niya na ang balang espiritu mupuyo diha sa kinabuhi sa tao.
Kung naa na niya ang balaang espiritu, mo to'y giingon na to ganiya nga munay maghatag niya kinabuhi bisan pa mapukan sa kamataon mo sa nay mubanhaw niya sama kang Ginoong Hesukristo. Ingon niya na igsoon kamahinungdanon ang balaang espiritu sa kinabuhi sa tao. Nan karon sa diha nga ang balaang espiritu naa na nato. Naa na sa kinabuhi sa tao. Unsa man ang katungdanan sa Espiritu Santo diha sa kinabuhi sa tao. Juan 14:26 nagingon dinhi. Apan ang maglilipay ang Espiritu Santo nga pagasugoon sa akong amahan sa akong ngalan. Siya magatudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gipamulong kaninyo. So unsay buhaton sa Espiritu? Magatudlo og magapahinumdum kanato mga kaigsunan. So kung ang tao wa niya ang balaang espiritu, kinsa may mopahinumdum niya? Kinsa po'y mutudlo niya sa kamatuoran? Ingon niya na igsoon kamahinungdanon ang balaang espiritu. Unsa pa? 15:26 sa Juan. Apan kung muanhi ang maglilipay nga akong pagasugoon kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan, siya mohatag sa pagpamatuod kanako og kamo maghatag usab og pagpamatuod kay sukad sa sinugdan kamo nakig-uban kanako. So ganiha atong nasayran nga magatudlo, magapahinumdum kini nasad mo pamatuod mga kaigsunan. Unsa pa? 16:13 atong tanawon mga kaigsunan. Nagingon dinhi, apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran muanhi na, siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili musulti sa iyang kaugalingon, kundili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hindunggan og magapahayag kaninyo sa mga butang nga mahitabo. So unsa pa ang iyang katungdanan mga kaigsunan? Magamando og mupahayag kanato. Ingon niya na igsoon kamahinungdanon ang balaang espiritu sa kinabuhi sa tao. Mupahinumdum, baliko na ko, mutudlo, mupamatuod, mumando, mupahayag. Ingon niya na mga kaigsunan. Nan karon sa diha nga ang balaang espiritu mupahinumdum nato. Unya wa nato hatagig pagtagad. Unsa man ang gisulti ni Apostol Pablo? Dinita sa gisulti ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 4, versikulo 30, nagingon si Apostol Pablo, og ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Dios, nga diha kaniya gipatikan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. So sa diha ang gipahinumduman ka, no? Sa balaang espiritu, ayaw ingna nga dili nimo siya hatagag pagtagad. No? Kay muabot gayang higayon nga ang balaang espiritu masubo. Kung kanunay nagsubo, unsa may sangputanan sa niana igsoon, unsa na ang padulungan niana sa dugang gipamatuod ni Apostol Pablo. Tanaw nato sa unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 19, dili ninyo pagpalungon ang espiritu. So muabot ang panahon di ay nga ang espiritu mapaong kung nagpahinumdum sa nimo wa nimo tagig pagtagad. No. Ingon niya na igsoon kamahinungdanon ng espiritu, mao nang gikinanglan sa tao kanunay nga naa niya ang espiritu, no? Aron sa ingon niya na igsoon sa atong gisulti na ganiya, madawat na niya ang gitawag og magamunay maghatag niya og kinabuhi ni atong lawas nga may kamatayon mga kaigsunan ko. Sa ingon niya na igsoon. Pero kung ang tao gipahinumduman na siya, wa niya hatagig pagtagad, no? Iya gipalabi ang buhat sa unod. Nagbalik siya sa pagyanang o nagbalik siya sa pagpakasala. Human niya masayre. No? Unsa man ang gisulti sa ni Apostol Pablo, may tungod niya ng klase sa tao nga nibalik sa pagpakasala, wa niya hatagi pagtagad ang pahinumdum sa Espiritu Santo ngadto kaniya. Dinhita sa gisulti ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Sa Hebrehanon 10 nagingon dinhi sa 26 magsugod. Kay kung magpakasala kita sa tinuyo, sa human ta madawat ang pag-ila sa kamatuoran, wala nay halad tungod sa mga sala.
29, daw unsa pa kalabing mabugat nga silot, huna-hunaan ninyo ang angay igasilot niadto nakayatak sa anak sa Dios, og nag-isip nga butang nga bastos ang dugo sa tugon nga nagbalaan kaniya, og nakapanamastamas sa espiritu sa grasya. No? Kung ang tao igsoon nakapanamastamas sa espiritu sa grasya, sama ra nga gilansang niya pagbalik si Ginoong Kristo. Kung ang tao gihimo niya ang pagpakasala, human niya masayre ang kamaturan, wala nay halad tungod sa sala. Sa laktod nga pagkasulti, wa nay kapasayloan sa sala. Mao na mga kaigsunan. Unsa pa ang gisulti ni Ginoong Kristo? Timana nato nga dunay sala nga mapasaylo, naapoy sala nga dili na mapasaylo. Unsa man kini sala nga dili na mapasaylo? Atong tan-awon dinhi mga kaigsunan aron sa ingon na masayod ta. Kay importante kini igsoon sa matag usa kanato, kay kung ang tawo makalapas ug makasala nini, dili na siya mapasaylo. Mateo kapitulo 12 magsugod ta dinhi sa 31. Si Ginoong Kristo mismo nagsulti nini mga kaigsunan. Tungod nini nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala og pagpasipala pagapasayloon alang sa mga tao. Apan ang pasipala batok sa espiritu dili pagapasayloon. Unsa kuno sala nga dili na mapasaylo? Pasipala batok sa espiritu dili na mapasaylo. 32. Og bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tao, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo, bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan ni adtong palaabuton. Sumuni ang bantayanan igsoon no sa atong pangapagpangalagad, no? Si Ginoong Kristo mismo nagsulti niini nga kung ang tao makasala batok sa Espiritu Santo, dili na siya mapasaylo karon nga panahon, bisan pa sa umalabot. Mao na ang pinakangilngig igsoon, pinakakuyaw nga hitabo sa kinabuhi sa usa ka tawo kung siya makasala batok sa Espiritu. So unsa may sampol, no? Nga atong ikahatag nga sala batok sa espiritu nga di na mapasaylo. Kung atong atrasan gamay dinhi sa 22, niya dinhi samtang si Ginoong Kristo do na say gibuhat sa pag-ayo sa amang, nga gipasanginlan siya sa mga Fariseo nga kadtong iyang buhat kuno sa yawa. Tanaw na to dinhi mga kaigsunan. Kung unsa kining sala batok sa espiritu nganong nakasulti si Ginoong Kristo niini. Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 nagingon, onya gidala kaniya ang usa ka hingyawaan, buta og amang. Og iyang giayo siya sa pagkaagi nga ang buta og amang nakasulti og nakakita. So ingon niya na ang katingalahan nga gihimo ni Ginoong Kristo. Pinaagi niya itong buta og amang, no? Ang buta nakakita, ang amang nakasulti. Giayo niya. Og ang tanang mga tao nang hibulong og nanag-ingon, mao ba kaha kini ang anak ni David? So na nagpangutana ang mga tao, nang hibulong sila, mao ba kaha ni ang anak ni David kay nakahimo magkatingalahan. 24. Apan ang mga Fariseo, no? Sa pagkadungog nila na nag-ingon, kini dili makahingilin sa mga yawa, kundili patungod kang Beelzebub ang prinsipe sa mga yawa. Sumatod pa nila nga di ni kahingilin sa yawa, no? Kini dili kuno makahingilin sa yawa, kundili patungod kuno kang Beelzebub ang prinsipe sa mga yawa. So kana si Beelzebub prinsipe na sa yawa, no? So dinhi nakasala sila batok sa espiritu tungod kay ang buhat sa espiritu ilang gipasangin lang nga buhat sa yawa. So kanang pagpasumangil nimo sa buhat sa espiritu, pasangin lang nimo na nga buhat sa yawa, sala na batok sa espiritu. Di na mapasaylo. Sumala sa gisulti ni Ginoong Kristo. Mao na ang bantayanan igsoon nga kung ang tao makapasipala di ay batok sa espiritu, di na siya mapasaylo. Karon nga panahon, bisan pa sa umalabot. Mga kaigsunan. Unsa pod ang dugtong gisulti ni Ginoong Kristo sa kanhing panahon? May tungod gyapon niini mga kaigsunan. Juan kapitulo 16 bersikulo magsugod ta dinhi sa city. Bisan pa ako nagasulti kaninyo sa kamatuoran, mapuslanon alang kaninyo nga mugikan ako. Kay kung dili ako mugikan, ang maglilipay dili muanhi kaninyo,
Apan kung ako mugikan, pagasuguon ko siya kaninyo. 8. Og siya, kung siya mo anhina, ang balang espiritu, pagabadlungon niya ang kalibutan mahatungod sa sala, sa katarungan, og sa paghukom. So, ang balang espiritu, dili lang sa role niya nga mupahinumdom, mutudlo, mugiya, mumando, naapay lain. No? Sa gingon, pagabadlungon niya ang kalibutan sa mahatungod sa sala, sa katarungan, ug sa paghukom. So doon na pa'y tulo di ay nga gidala, no? Nga katungdanan sa espiritu. Ang pangutana, unsa man kining sala nga gihisgutan dinhi ni Ginoong Hesukristo. Sa dugtong rasad nga bersikulo giklaro ni Ginoong Hesukristo. Mahatungod sa sala, kay wala sila'y pagtuo kanako. Kanang dili day pagtuo kang Ginoong Hesukristo, sala. Si Ginoong Hesukristo mismo nagsulti. No? Muna nga kung ang tao makadungog sa mensahe sa may balita sa pagpailangan na kaniya nga mao niyang matuod nga Kristo nga nakapabilin sa kailadman sa yuta tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, nabanhaw sa namatay sa kinatungan si Mana nga mao Miyerkules, nabanhaw sa kapunon sa Sabado, mga kaigsunan ug kana dili tuuhan sa tao, sala. Si Ginoong Kristo mismo nagsulti. Mga kaigsunan. Unsa pa ang dugang ni gisulti ni Ginoong Kristo? Juan 8:24 atong tanawon dinhi ang dugang gipamatuod ni Ginoong Hesukristo. Juan 8:24 nagingon dinhi, busa bingon ako kaninyo nga mga matay kamo sa inyong mga sala. Kay kung kamo dili man nagpanuo nga ako mao si Kristo, mga matay kamo sa inyong mga sala. Di ba? Di ba? Sala gyud ang di pagtuo sa matuod nga Kristo. Singon niya na igsoon. So dugtong balik ta ganiya sa Juan 16:8. Kay tulo man to, no? Sala og sa katarungan. Nya naapod sunod paghukom. Unsa kuno niya ang katarungan? Og mahatungod sa pagkamatarong kay ako moadto sa akong amahan og kamo dili na makakita kanako. Unsa kuno ang pagkamatarong? Si Kristo miadto sa amahan, no? Unsa may lain but pasabot niya na? Walay lain nga naghalad sa iyang kaugalingon alang sa pagpamatarong sa dagan maura tong misaka sa langit nga mao si Kristo. Kung di na tuuhan sa tao, mao gyapon mga kaigsunan ang sangputanan. Dugtong og mahatungod sa paghukom, kay ang prinsipe nining kalibutan na ginahukman na. Mahitungod sa paghukom ang balang espiritu naa nagpaila kung unsaon sa paghukom. Ang paghukom mahitabo sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, no? Nga gibahig ng daan kung asa padulong ang mga dautan, asa pud padulong ang mga matarong. No. Mao na igsoon nga kining gisulti ni Ginoong Hesukristo nga kung dili tuuhan sa tao, sala. Nya ang bayad sa sala unsa to? Kamatayon, sumala sa Roma 6:23 mga kaigsunan. Mao na nga kita sa diha nga nakadungog kita sa mensahe sa maayong balita, atong gidawat, atong gituuhan, mao nang gisulti ni Ginoong Hesukristo ani Apostol Pablo dinhi igsoon. Sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13, midugang siya sa pagpamatod nga nagingon, nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita sa inyong kaluwasan, nga kaniya usab sa mingtuo kamo, gipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. No? Muna'y nakadindot sa matag usa kanato kaysa diha nga nadungog nato ang mensahe sa maayong balita sa kamatuoran alang sa atong kaluwasan. Atong gihatagag pagtagad, atong gihatagag bili, mohinungdan nga ang Espiritu Santo nagpatik na kanato. Unsa kada nga patik? 14, nga maong pagsalig sa kabilin sa alang sa katubsanan sa iyang kaugalingon nga naangkon ngadto sa pagdaig sa iyang himaya. Singon niya na igsoon, no? Gipatikan na ka alang sa katubsanan. Mo tong gisulti nato ganiya sa unang bersikulo nga bisan pag mapukan ka sa kamatayon, banhawon ka kung ang maong espiritu naa nimo nagpuyo. Mga kaigsunan. Ingon niya na igsoon, kanindot ang mga pulong sa Dios ilabi na ang kanindot sa balang espiritu kung kini mo puyo sa kinabuhi sa tao. Nang karon, unsaon man nato sa pagkasayod nga ang balang espiritu naa na sa kinabuhi sa tao. Importante man na nga masayod da, no? Saon nato pagkasayod nga naa na niya ang balang espiritu. Dinhi ta igsoon sa bunga. Kay ang kahoy maila pinagis bunga. Di ba? So sa bunga sa espiritu unsa may gingon dinhi?
Galacia 5:22 atong balikon bisan ato na ning gisulti ganiya apan atong balikon igsa. Apan ang bunga sa espiritu mao kini. Una, gugma, kalipay, pakigdait, pagkamapailubon, pagkamahinuglogon, pagkaayo, pagkamatinumanon, pagkaaghop, pagpugong sa kaugalingon, batok sa maong mga butang nga walay kasuguan. So mailan nimo diay nga ang tao naa niya ang balang espiritu tungod kay naay bunga sa espiritu nga naa niya nga kini mao kini ang gugma, kalipay, pakigdait, pagkamahinuglogon, no? Pagkamatinumanon, pagkaagop, pagpugong sa kaugalingon. Batok sa mga butang nga way kasuguan. So ingon niya na igsoon makita, no? Makita sad nimo sa kinabuhi sa tao kung wa niya ang balang espiritu. Sa unsang paagi man pod 19 atras ta dinhi. Karon mahayag ang mga buhat sa unod nga mao kini pagpakighilawas. Kung naa pa ni sa kinabuhi sa tao igsoon, wa pa niya ang balang espiritu. Pakighilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, lumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabugho, mga kaligotgot, mga pagpundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag, gikan sa matuod nga pagtuo. Buhat na sa unod. Mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit, o mga butang nga maingon-ingon niini. Wala uban nga, wa man lagi diha brad ang manigarilyo. So pwede rin manigarilyo, kay wa man diha sa buhat sa unod ang panigarilyo. Wa man lagi sulti diha ni Apostol Pablo. Wa man sa ingon nga mag-inom. Tagay-tagay. No? Kaya itong balikan, kung wa ba. Balik ta sa 21. Mga kasina, mga paghubog-hubog. No? Mga paghubog-hubog. Kung sa pagidugtong. Og mga butang nga maingon-ingon niini. O sa man ang kuyog sa inom. Sigarilyo. Masapay ko yun na, drugs, unsa pa diya. Kuyog na sila, mga butang nga maingon-ingon ini. Wa pa nagi suwat dire kay wa pa mo pud maili ang pulong sigarilyo sa panahon ni Apostol Pablo. No? Kay kung naa na suwat na. Pero naay gingon nga mga butang nga maingon-ingon ini. Naay mga wa nganli pero sama ni ana, buhat gyapon na sa unod. Mo na itimailan nga kung kana gibuhat sa tao, wa pa niya ang gitawag og balang espiritu. So mao na mga kaigsunan. So sayon sa pagila sa tao nga kung naa niya ang balang espiritu, sayon sa pagila sa tao kung wa pa niya ang balang espiritu. Mga kaigsunan ko. So dinhi klaro tataw mahayag ato nang natun-an nga ingon ni ana igsoon sa pagila og pagkasayod sa balang espiritu kung kini naa ba sa kinabuhi sa tao o kung wala sa kinabuhi sa tao. So unsay gidugtong ni Apostol Pablo igsoon? Si Apostol Pablo mipamatud sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Episo, kapitulo 5, bersikulo 18, nagingon siya, og dili kamo magubog-hubog sa bino, kay diha ni ana adunay kangilad, kun dili himua nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Unsa ko nagbuhaton? Himua nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. So sa diha nga ang balang espiritu magapahinumdum ka na to, ato nga tagag pagtagad. Sa unsang paagi man igsoon nga ang balang espiritu mo pahinumdum. Muhatag tag example. Karon adlaw nga igpapahulay, adlaw nga balaan, gipainumduman ka sa balang espiritu nga karon adlaw nga igpapahulay. Unsa may buhaton sa adlaw igpahulay, di ba makighiusa o asa mga kaigsunan aron sa pagsimba sa atong buhay nga Dios. Pero wani mo hatagi pagtagad. Mo na gingon niya Ginoong sa Kristo, no? Ang espiritu andam mapanang lawas luya. Marcos 14:38. No? Sumo na nga ato gi dangop o ato gi hatagang pagtagad ang pahinumdum sa espiritu dinhi kanato, kay kung di nato hatagang pagtagad moabot nga kana musubo, no, nya mapalong kung matud pa sa gisulti ni Apostol Pablo. So bantayanan ni igsoon, no, mo na nga importante sa kinabuhi sa tao nga kanunay na ang balang espiritu aron sa ingon nga sa adlaw sa pagkabanhaw mo na maghahatag kanatong kinabuhi nining atong lawas nga may kamatayon. No, ang atuan na lang mao ang pagsunod kanunay sa kabubuton sa Ginoo, sa pagtuman sa iyang mga kabalauran, no? Kay mao man na ang maila nga naa nimo ang balang espiritu kay nagtuman ka kanunay sa kabubuton sa Dios, no?
kaya makasulod lang sa gingarian sa Dios. Kinsa to? Bulahan sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios, kay may katungod sila sa pagdula sa kahoy sa kinabuhi o sa pagsulod sa gangaan sa syudad. Sa laktod nga pagkasulti ang maluwas, maulang katong mga nagabantay sa mga sugo sa Dios, nagbaton sa pagpamatuod ni Hesus, unya umaniana nindot kay naay kinabuhi nga walay katapusan nga gisaad sa Dios nianang mga matinumanon. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan, hinaot nga kininpipila ka mga pulong mga kaigsunan, mapatik sa atong tagsa-tagsa kaunuhuna og kasing-kasing nga magahimo kini kanatong silbing gabay sa atong pagkinabuhi nga magkinabuhi kita nga uyon sa espiritu dili uyon sa unod, kay kung uyon sa espiritu matud ni Apostol Pablo Roma 8:1, wa nay pagkahinukman sa silot ni adtong mga anak kang Kristo Hesus nga nagkinabuhi sa dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, maayong mudto mga kaigsunan.